Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Kung di magwawala. Sorry, Andrew. Pero kinahanglan ako ng buhaton nimo. Total, ako ang nakaingon na nahimo kang tato karon. Akong kwarta ang nakaingon. Pusa, kinahanglan akong kuhaon ang angay ng ako. Apil na ang tubo. Oh, salamat. Ma'am, kituog na. Di na ito manawag ang kidnapper. Pasag din na lang ko din mister. Ando. Tawag ko Ando. Andrew. Dili ko makatuog dito sa kong kwarto. Ang pasag din na lang ko din Gikinahanglan mo ang pahuway, ma'am. Buhata gini. Para sa imong anak. Ha? Sige na. Pahuway na lang. Andrew. Luwas ang akong anak. Bayran ta kabisag unsa nga pangayoon di mo nga makaya na akong ihatag. Ha? Andam kong magpaulipon ni mo. Luwason mo lang ang akong anak. Buhaton ko ang tutog sa kumahin mo, ma'am. Maluoy ka sa kong anak, Andrew. Siya na lang ang naghatag og kaligon ako. Siya na lang ang naghatag og rason aron antuson ako ang tanang bati nga nahitabo sa kong kinabuhi. Ay ko balak. Buhaton ko ang tanan. Nga maluwas ang imong anak. Salamat. Salamat kaayo, Andrew. Sige na. Katuog na. Isalig na ko ang tanan, ma'am. Okay? Okay. Salamat may patuod na siya ako. Kaluoy niyang tanawon. Nabala ka siya bayas na itabusa. Sa among anak. Gusto ko siyang amaman. Pero dili mahimo. Dili mahimo magduda siya ako. Kinahanglang normal ako mga lihok kanya makita. Uy supra. Ugoy ko. Pero ako'y lang mahimo karon na. Gawas paglukat sa among anak. Matakihog gini kas di malas. Hutang yung kastanan. Alex! Kumusta na? Emilio? Anong naglikay-likay naman ka na ako? Di ka gani mo tubag sa imong cellphone. Ha? Sa imong telepono. Ah, busy lang ko sa pagpangitag kwarta ron ikabaya di mo. Maayo kay nakanuna ka di ay sa pagbayad, ha? Bawag yung ka na ko, Emilio. Di ko bali mo utang. Naato lang yun nga, daghan kong bayranan karon. Labi na nga, Ngaon sa? Ha? nagikidnap ang akong anak. Sir! Sir Alex! Hi! Kumusta man ka, Sir Alex? Uy, hala, dililaki ni mo kauban si Ma'am Jessa. May problema sila, Carla. Unsa man, sir? Gikidnap ko ng ilang anak. Aw! Aw! Oo! Oo, bitaw! Nakabasa ko sa pamantalaan. Unya, sir. Unsa na may balita, Sir Alex? Mao na akong problema karon. Lusaon ako sa paglukat ang akong anak.
kung gikidnap ang imong anak, anong niya man ka dinis kasino? Bitaw, sir. Ngano nagkasino pa man ka? Nga may problema man ka di ay kasi imong anak. Namasin ko nga makakita ko kaila nga makatabang na ko karon. Seryoso ka ba na yung gisulti mo, Alex? Ha? Di mahitabo nga komedyahan ang naitabo sa kong anak, Emilio. Kani, namantala gini. Oo, bitaw. Mao bitaw, love. Nakabasa lagi ko inis pamantalaan, love. Kunya, musa mo ta kaini nga di na makabayad. Ay, kabala ka. Makabayad na lagi ko. Hatagi lang una ko higayon. Gamay lang yun nga higayon. Sige ha. Pero ayaw nagdugaya ha, Alex? Ay, kabala ka. Kung malukat na nako ang akong anak, unya makakwarta ko. Unahon tayo kapag bayad, Emilio. Sige. Ako nang lauman, Alex. Sige. Dihaw na mo ha. Tinuod ba gyud nga gikidnap iyang anak, love? Iya gyud ka atong anak ang nabasahan mo sa newspaper? Iya laging anak. Naamang kaning ilang picture og sa iyang asawa nga si Jessa og siya og ang picture sa bata. Mao ba? Pero Pero unsa, love? murag wa na ako makita sa iyang mga mata ang kabalaka nga gikidnap ang iyang anak. Bitaw mo? Nagkasino-kasino pa. May pagkayabagis siyang pagkaamahan. Ngayon na ko magkatulog sa sofa. Dolo sa telepono. Maayo kayo, nagbata ka na, Andrew. Oh. Nari ka niya. Kasayo ko ni mo ng mata. Dili ko makatuog nga magauna-una sa akong anak. Unsay imong gusto? Kape o gatas? Kape. Kape lang palihog. Sige, kutawan ta ka. Ang nagom tabon-tabon siya mga mata. Klaro kayo siya makatulog bisan kamay. Si Alex ka. Nauli ba ka? Marco! Nausa mo sa nagbata nga naghilat mo na? Inandan siya, Alex. Unsa? Panuway. Paim na nagtambal. Di painom na. Pero iya lang isuka. Pagkapanuway. Layo para bang ikalimang adlaw. Ato na rin nga ipalukat niya karon adlaw busing. O ugma ba? May nang mahuman ang problema ha, oy. Sige, mulakaw ko. Human sa 30 minutos, tawag si Andro. O isulti ang angin mo, isulti. Bahala na ka mo diskarte. Sige, sir. Human sa tukas sa oras. Kuan, usa ka oras na lang. May nang duol na ko sa bahay, inigpanawag mo sa amo. Sige, ito na ko. Okay. O, paim na nagtambal si JR, ha? Tambal sa hilanat. Oh, Pus Alex. May nagkapangitan na kwarta si Alex. Nga ilukat ni Junior. Nenang imong kape, Andrew. Salamat, Ma'am Jason. Sa imong huna-huna, manawag ka ang mga kidnapper karon. Dili pa tingali. Kaya nagpaabot sila 5 ka adlaw. Una lang ko ng ransom. Asa mangita og 3 ka milyon si Alex. Nga ilukat sa among anak. Dugay na ba mong nakasal si Alex, Ma'am Jessa? Nganong nanguta naman ka? Nga no? Di ba rin kaganahan nga iskutan ang inyong love life? Love life? Kung di ka gusto nga iskutan ang inyong relasyon ni Alex, ay lang kong tubag ha. Og sorry, nangutan ako personal ni mo. May mong mangutana. Unsa ka na? Nga nang wa man ko nimo tabangi sa diyang mitago ko sa tindahan dito sa San Fernando.
Unya pagtuong nalimot ako sa moong hitabo. Nagdumot ka kang gitugan ta ka sa nangita nimo. Naglagot ko nga nang hilabot ka. Naluoy lang ko. Ngayon mong gibiyaan ang imong anak. O ganong naluoy man ka. O ganong nahibaw man ka nga doon ako'y anak detong hikayo na. Ha? Ganong wa ka makatubag. Ganong nahibaw ka nga may anak ko netong hikayo na. Misulti lang ngita nimo nga may anak ka. Ngayon mong gibiyaan. Ha? Wala tingli ka magkapati siya gisulti. Siya na nangita siya nimo. To, mayo kay gihisgutan na nimo. Mga ilo ko pa sa ilo nimo, bahay na na. Sorry gitugan ako sa nangita nimo. Ay mo gitaguan. Maulay des kong nahuna nga inahan ka. Dili may mo biya ka sa imong anak. Ang kidnapper na baka na. Nagtuo ko dili. Ikaw ang mutubag o ako? Ako na. Hello? Uy, hello! Sir Andrew, ikaw na? Si Carla man eh. Hello? Sir Andrew? Aw, Andrew imongan? Hello? Tingog, uy! Kinsa ni? Hala, Sir Andrew! Ikaw di lagi na! Dili mahitabong masayop ko. Ikaw na, sir, no? Memoryado na ko ang imong tingog, sir, oy. Pero anong naman ka diya, sir? Sorry. Wrong number. Nasa agto nga tawag? Nangitawag Alejandro. May Alejandro bang nagpuyo din eh? Wa. Kung mo na. Husto gina akong duda. Wrong number to. O di na may madugay siya gabi sa telepono. Ha? Hala, uy, gibundakan man ko niya. Pero, ang iyang tingog og sinultihan kay Sir Andrew magyud to. Masipyat pa'y manglili. Pero anong mingon masabsiya nga wrong number? Pero, dili sa tingali to si Sir Andrew, uy. Kaya nga nung tuamban siya sa bahay nila ni Miga Jessa. Ay da, nga nabang labaron ba akong uy. Kadto, kaya wa siya makaila sa akong tingog. Dili kito siya sa Sir Andrew. May tagdi naman wag din si Carla. May punta. May nanawag na sab. Kinsa na masab ka na. Relax. Relax lang. Masig si Alex eh. Hello? Hello. Ikaw ginay nagatag sa akong tawag. Nga nung nanawag ka? Nausab ako nahulat. Di na ko magapaabot og 5 kadlaw. Unsa? O ganun na usap kong nauna mo? Kinanta ng bata. Unsa? Gilantan? Gilan tanang akong anak. Ambi, ako'y magigsulti sa kidnapper. Jessa, ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!